Sa ato ang balita nga lokal, nagbalampuson ang Caravan for Lini and Kiko sa siyudad sa Dumaguete sa niaging adlaw Domingo, Pebrero 6 ning atuiga. Libuan ka mga supporter ni Lini and Kiko para sa tuig 2022 nga ang miduyog sa kausa para sa kandidatura gisugdan ang maong parada o karaban mga alas 12 ang taknga sa kautohon asemblea o pagkaalas alauna. Gisugdan ang pagtuyok sa kadaran sa Metro Dumaguete nga kini gilagkuban sa siyudad Dumaguete, lungsod sa Bacong, Valencia o lungsod sa Sibulan. Daghan ang mi suporta kang Lini Kiko 2022 nga ang mga pribado nga mga sektor o ang mga nilingkod nga opisyal sama sa Pundok Lupad Dumaguete. Nagipanguluhan kini Mayor Epe Remolyo o ang mga konsyal. Si mayoral candidate sa siyudad sa Tanay, mao si Dr. Rolando Okidok Tabalok, uban sa mga tanhayanon for Lini ang miadto sa adlaw nga Domingo. So, daghang salamat Ronly. Naala man kada DYST. Daghang salamat sa mga listeners sa DYST o ni Roy Ibanez. Kato para to sa atong umalabot nga presidente nga si Vice President Lini Robredo. So, mga tao nakita na to kato tagatanhay kaming tanayanon for Lini na amang tay grupo dire. So mi uban mi kuyog mi sa kausa sa mga taga Negros Oriental. Chairman sa Liberal Party is woman Lim Kay Chong. So nagpasalamat mi nga itagaan tag maayong lawas nga ag-apto po pagkaraban na malampuson bisag taligsik-taligsik. So taas kayo, daghan kayong niaten. Daghan kayo. So ang mga tao po akong nakita nga interesado kayo nga nilantaw sa karaban. Gadala sila kung galingon nga mga banner. Ang walay banner, gama og ilang kagalingon nga ang pink colors nga mga butang, ilang gi wara-wara. So nakita nato kung unsa ka kusog si Lini Robredo dinhi sa Negros Oriental. So pasalamat po sa mga taga-Tanayanon nga mikuyog sa atong karaban Tanayanon for Lini. So kita sa atong grupo daghan putang ni-attend o sa mga miuban sa karaban. Ang salamat kaninyo. Si Dr. Rolando Okidok Tabalok ang milansar pagka mayor sa siyudad sa Tanay, eksklusibo na hinabi sa Balitang Todo-Todo.